Subay sa pagtimaan sa National Lung Cancer Month, Department of Health nipahigayun og nationwide simultaneous active case finding. May kumusta ang mga kaso sa TB kung tuberculosis dinhi sa Sugbo. Matod sa National TB Program Medical Coordinator nga si Dr. Ebe Lima nga nagsaka ang mga kaso sa TB dinhi sa Sugbo. Apan matod niya dili kuno kini makonsiderar nga bati. Apan timailhan kini nga aktibo ang mga healthcare workers sa ilahang case finding. Sa Plaza Independensya sa Dakbayan sa Sugbo, gipahigayon sa Department of Health ang nationwide simultaneous active case finding sa tuberculosis cases. Nagkadi ang mga booth ang gimontar alang sa TB screening, chest x-ray, tuberculum skin test, TB confirmatory testing, sputum testing, HIV testing and counseling ug health education. Libre kining gitanyag, lakip na ang tambal. Matod ni Dr. Ebe Lima, National TB Program Medical Coordinator, nga niabot sa 6,993 ang natalang mga kaso sa TB kung tuberculosis dinhi sa Sugbo sa tuig 2024. Ug padayon kining nagsaka matag tuig. Nagsaka ang ato ang mga kaso, pero ato lang kanang hatag nga kuan ani kasiguruhan nga ato ra yung na-cater tanang kaso nga nakit-an nato ato ra yung na-address na hatagan sa saktong tambal sud sa saktong nga duration of treatment, no? So wa gyud tay nabiyaan nga wala matambali. Dugang ni Dr. Lima, usa-usab ang Sugbo sa mga labing daghang kaso sa TB lukop nasod. So higher compared sa national kay nara sila yung mga 590 per 100,000. So ato is 696, medyo taas-taas. So it's not kuan yun nga bati kay it's an indication nga nindot ang ato ang case finding activity. Aktibo matod pa ang DOH sa ilahang active case finding kay bisan kadtong mga pasyenteng wa makasinati og sintomas sa TB apan mga household contact sa TB patient o baka may laing balatian nga gihambin sama sa HIV, ipaubos usab nila kini sa TB screening. Matod ni Dr. Lima, sagad sa mga HIV positive, positibo usab sa tuberculosis. Daghan ang kaso sa HIV nga nay TB. Ang TB with HIV dili pa kayo, but HIV with TB or other comorbidities like katong mga diabetic nato, daghan po kayo nga naay TB. Pipila sa mga sintomas sa TB mao ang paghambi ng ubo nga mulanat pa sa duha ka semana. Kalit nga pag-ubo sa timbang nga walay laing sakit nga gihambin, pabalik-balik nga hilanat ug ang grabing pagpaningot samtang natug. Sa subling gitataw sa Department of Health nga 100% curable ang TB ug libre usab ang tambal niini. Ses, Dagang salamat, Luan Mayron Dina.